Hello everyone, welcome once again to LG Amor Care. So gani kita ni ining ato karon nga hisgot-hisgot nito nga usab sa kabuhi. Nasayon ba kamo nga daghan jud ko kay nadawat diyan sa comment section no nga maingon nay wala pa ko mauli isa ko kabuhi nay mo ni mo to no. So daghan kayo. So ako na pud nga gaman kana og mga tubag ako lang i-consolidate din ang mga tubag no. Nganong magbalik-balik ang kabuhi. So, nganong magbalik-balik ang kabuhi. Ang una diha, ang maayo gid unta nga buhaton nga dili kita kabuhion. Mo gid kun naay maayo nato gikayan nga dili mo abot ka nato kanang kabuhi. So unsa mo gusto nugdanan na kana bitong pasar sa gutom kanang kuno na kitang gutmon, dili makapamahaw kay nalimot or dili lang gyud ganahan mo kaon no. So dili unta na nato siya pasagdan kay aron dili kita maabot niya na. Kalamitan gud kun gutom mo na kita, mo inom na lang kitang mga kape, mga soft drinks, mga prutas nga acidic. So mo kana ang mahitabo nga ang atong acid, ang atong gastrointestinal tract whatever, dili man ko sugito anak kay dili man ko kuan medical practitioner, pero mo na siya diya murag dunay mga imbalance nga mahitabo no. So ano dili ka na magbalik-balik kung naa na gayud ka na kanato. Ang una diha nga dili magpagutom, dili pod magpabusog. Eat sparingly, gagmay pero kanunay. Dili magpagutom, dili pod magpabusog. Sige lang na no, ginagmay lang gyud ginagmay. Ang lain usab ni ana nga daghan kita gikayan nga pagkaon kun aduna nakita ni anang mga kabuhi or acid reflux. Sama sa i-avoid kanang fatty, oily, kanang mga aslum, dabihan katamis, kanang mga junk food, unsa pa na diha kanang mga daghan kayong kanang mga spicy food no. Sa akong husband di kayan kanang fatty, oily, mga junk foods, kanang naang citrus, kanang aslum, kanang medyo may pagkatamis, creamy, kanang daghan di panakot no. So usa-usab kana sa makapa-trigger sa acid nganong magbalik-balik ang atuang kabuhi. Lain pa ni ana nga ato gayud nga kasagaran nga atong himuon di kita kibalo maglikay no. Kun mayunog anyway nag-inom man kog tambal kaon kung unsas dili gid unta na siya. Kun nakaadto kita og gastro nga doctor mo resita mo dinat sila good for 14 days. Kun naa ka diha na under medication dili gid ka magkaon sa mga kontra. Self-control, no? Self-control. Balik naman lang guning ako ang na-share kaninyo, pero nagbalik-balik man sa ng mga comment. So, maulan di ako, no? So, ingon ana, likayan ka ng mga kontra, yun niya. So, mingon na yun, unsa man yun kaayo mga kontra ni ana, katapong ginanlan, mga fatty, oily, kanang spicy, kanang mga creamy, kanang mga dressing, kanang mga salad dressing, kanang ibutang niya anang burger na uban gusto mo kaon og burger pero dili kana pud siya friendly sa ato nga tummy because naa kana siya dressing naabay mayonnaise or something no. Dayon mo inom po dayon taong iced tea bawal po na siya kay maka-trigger gina siya. Amot lang ka sa uban pero nako maka-trigger na. So ang akong gi-share dinhi kana yung ako ang experience no. Lingon man sad sila nga inana gid na siya. So muna atong bantayanan kaayo kana bitaw mga supak gyud sa ato ang tiyan. Now kada kani mga crackers do na koy nakaila pud nga dunay nag-antos pud na acid reflux dili gid siya mukaon og cracker kun mukaon na gani og biscuits crackers ako mingon siya ayaw ko ng pagkaon na munang kabuhion gay ka kasi di kang kaon na anak no. So ingon ana depende na ano sa lawas pero usually mao gina siya kontra gina kaayo sa atoang stomach no. So lain pa nga dili ganahan sa atoang tiyan or kanang mukabuhi na kita kanang dili kay ta minom og kape labi na ng mga kapiron nga mga high-end na kay nga kape na mga 50 in 1 sa bana mga 10 in 1 mga whatever no. So dili ginita na siya. Dayon ang uban pa niya na kana soft drinks bawal gina kana mga soda bawal gina siya anak mga palangga mga online anak nako no. Ano man ang atong kabuhi dili magbalik-balik.
kana kung mga ma-stress bitaw ta, ma-depress ta, kanang na tayo bati-bati nga murag emotional ko ana to, maka balik usab kana siya sa kabuhi, sa maka-trigger po na siya sa acid reflux, no? Kada na aso, happy-happy lang, dili lang tayo mo ma-stress yun. Kung dunay mga pangkitab nga dili sa ato ang control, ay wala, ay wala na siya pagtagda. Iampo lang na dato sa Ginoo kanang mga situation ng mga anak, no? Aron dili mo trigger sa ato ang tiyan. So ingon anak man gyud na siya. Dayon lain pa walking 30 minutes sa buntag, 30 minutes sa hapon. Mo gina siya maayo sa acid reflux. Dayon drink plenty of water. Walking, plenty of water. Dayon kung gikan gani tang magkaon, dili din ta mo higda because ang acid ang atong gikaon na usa ka gina mo balik, no? 2 hours ay kita mo higda. 2 hours ay kita mo higda. Pasayloan lang po ninyo kung ay uban nga akong balik-balikon sa to ka highlighted gina siya. Aron makuha gid nato, no? Then 2 hours ay kita mo higda and then i-elevate ang ato ang ulo. I-elevate na siya, dili na siya flat kay ang acid mo mubalik ina atong kinaon. Dayon sa wala left side muna sleeping position anang naganto sa kabuhi, no? So mao kanang naa siya and then ako dili ko ganahan mo nang bugnaw ari ko sa init gamay, no? Dili ko nang lukewarm kay duod kanang sakto din sa init. So makatamang ko na siya sa kabuhi, makawala ko na siya medyo murag makuan. Then soft diet, lugaw or arroz caldo or oatmeal, mga inana na siya pod, no? So muna nga as much as possible mo avoid tanang kanang mga gahi kay di man guna siya mahilis, and then kung dili mahilis mag-acid indigestion. So maura pod gihapon, mubalik gihapon na siya. Yung nana ragod nga ngano magbalik-balik man ang akong kabuhi nay okay balik-balik man sa ang atong gikaon. Ang mga supak mo man pwede pang kaon, no? So mga inana na siya. Dayon lingon day unsang day kanuna aron dili mo balik ang atong ang kabuhi. Mag-agwanta gyud ta kaon og mga bland food. Og mingon tag bland food kanang mga way lami, kanang mga sinugba. Ay no lami na sinugba. Kanang sinugba, kanang wala pa sagol-sagol sinugba, tinap-an, kanang mga tinola. Ang tinola noon na siya lami no kay medyo asinan pero binta-binta na lang din. Dili na siya daghan og mga dili tagang mga halang-halang. Simple nga tinola nga Filipino style, no? And then tinap-an. Puro rin na isda. Kung maibog kita nga, ay ganahan kung kauna na. Atong nauna na, ang kabuhi. Mubalik na pudun niya ang kabuhi. So mula na atong ikumpati anak, antog na maulian yun ang atong tiyan. Maulian naman na siya yun. Depende ka na sa disiplina. Depende sa disiplina ka na, no? So, kung mo under gani, mag-antasid lang dayon kita. Dili pang ko ka-mention kaayo ang mga ngalan anak kay although generic siya, pero maglikay lang ta, no? So, mga antasid, inaanak, pwede na siya, no? Dayon, kung sa pailain, anak, maglikay ta ng mga, kada din fruits. Mayroon na ayon, samday ka fruits nga atong makaon. Ang akong doktor na gastroenterologist, dili gani siya musugot nga mukhaon kong saging because ang saging is aslom, no? Aslom ang saging. So ang saging tingali nga ato ra yung makaon sab'a na saging, no? Do kana mga kadisnon, mga sapadaya. Dili na siya pero ako mukhaon mo ko. Mukhaon man ko kay mawala na po na itong potassium anak, no? Kung wala tayo saging. So usually nga akong kanon tundan o kanang kusta. Kaya kanang lakatan, medyo aslong ng lakatan. Dayon, mo ko na siya, no, sa mga tinugon, mga saginga. So sa fruits, ang akong tiyan, mo ana yun ang star apple, melon. Ato ni balik-balikon. Dayon, pag avocado.
no? Dayon kana di manguno sila mga aslom. Dili manguno sila mga kuan sa muna nga dili peligro. So bawal ng mga kalamansi, biyasong, buongon, oranges. Oh, kanang na siya. Bawal na siya mga klasiha. Kanang grapes, apple, kanang apple nga red, katong red apple gyud nga red. Mura bitang makupa og color or itsura, kana siya na apple. Dili nang apple nga green or kanang makita na to kalangitan, no? So ingon ana na siya, mura na siya ang fruits nga akong gingan lang nga murag kaya ra sa ato ang stomach. Pero kung kaya na to nga kuan, dili lang pud usa, no? So mao na siya. Muna nga mingon og balik-balik man ang kon saon akong inom tambal. Balik-balik man, balik-balik kay moro lagi pud ang atong diet wala pud usba. Usbon gina nato. Dayon, kanang tambal po, dili po na ito abusuhan nga nag-inom tagtambal, kaon ta bisag unsa. Kalangitan sa tambala ng acid reflux, 14 days gina siya once a day. 14 days once a day. No? Dayon, maulian na gina siya, maulian na gina siya. Ako otro po ko, kahit po kugulo, so nalipay na po karon kay 2 weeks na nga wala na po mag-suffer ng acid reflux. No? Tungod kay akong gikondisyon akong utok nga gusto di kong maayo Lord, gusto di kong maayo. Dili mo na pwede nga mag-ambot ta sa Ginoo nga maayo niya, gapatuyang pud ta. So dili ko na siya self-control, no? Self-control. Dayon mauna siya ang mga butang nga kinahanglan nga ato yung timan-an, no? Aron dili mo balik-balik ang ato ang kabuhi. Kay kapoy ra ba na siya. Discomfort jud to the max. Kasabot jud ko kaayo anak. Dayon malipong magsuka ng uban. Ako inana ko malipong magsuka. So mausad na siya kapait anang kabuhi jud. Swerte na uban nga dili kabuhi unon. Walang good. Congratulations. Pero kalagmitan karon na agyoy kabuhi, no? So mauna karon dili na nako tas uling ako ang video karon kaning ako ang pakikistorya ninyo kay kalimitan na ba kung taas punan pud mo. Kami yun din boring po na siya ng vlogger. Labi na kadili ko kamo mo pasiaw, no? So ingon na di man pud angayan pud pasiaw ng kabuhi kay seryoso na siya ng sakit. Although dili man na siya tingali life threatening pero kapoy gyud. Mag-heartburn, sakit ng dugan, di ka kaginhawa, mura ka gihubak. Dayon, hasta sa atong mga lagos, manggilabot na siya. Sa atong sinuses, manggilabot na siya. O, experience na po na, no? Experience na po na tanan. Although, interviewon ko sa akong doktor, duhang na akong gastro. Alam, magsulat niya sila kung sa'yo kung iyaw-yaw nila na. Muni, dok, muni. Ang sabi mong gibati, muni, magtampihak ko. Unsa pa, nanay, ayan na sila mga tagong tambal. So, ingunana lang atong isipit-siputan karon ato trasumpayan sa sunod nga higayon o hinaot nga ato yung ibutang sa atong ulo o kasing-kasing nga ang mga bawal ni anak unsay angay buhaton aron dili na mo balik. And lastly, dili magsuol og hugot kanang tight-fitting clothes, maka-trigger na siya sa kabuhi. Dili magsuol. Pinaluag lang kon ganahan kita mo paimog sa atong body nga 24 ang hawak ug doon na kay kabuhi din na magsilbi. Doon lang yung experience na ko na. Hawak na ko sa una sa ako'y acid reflux 24. Karon ambok nagundang na kong sukod kay murag medyo tambok-tambok na gyud. Daw dili pud ba yung magtambok kay sa sunod nga vlog akong istorya nga dili maayo ng tambok, dili maayo kun kabuhi-unon kita, no? So until here hantod sa sunod. Bye-bye everyone. Love you all guys. So mao ni siya. Ako na ning palungon.